buntag maigsoon, atong andamon ang ato ang mga kaugalingon sa pagsimba sa ato ang buhi nga Dios. Salmo 52, versikulo 8 ngadto sa 9 nagaingon, nagsalig ako sa mahigugmaong kalulot sa Dios sa mga katuigan nga walay katapusan. Magahatag ako kanimo sa mga pasalamat sa walay katapusan. Tungod kay gibuhat mo kini, og ako magalaom sa imong ngalan kay kini maayo sa atubangan sa imong mga balaan. Atong awiton ang awit sa pagdayeg, pagadaygon ka Ginoo. Ampo kita. Ginoong langit nun, gamhanan sa tanan, puno sa grasya o kaluoy. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo, na lain na usab nga adlaw ang imong gidugang sa among kinabuhi, aron nga kami makatagamtam sa imuhang grasya, humagasimba kanimo, diri sa imuhang atubangan. Salamat Ginoo, kay kanunay ka nga nag-abli sa imong portahan sa mga tao nga naghinulsol sa ilang mga sala. Aron dawaton ni kanimo nga mahimong parte sa imong pamilya. Karong adlawa o Dios, nagasimba kami kanimo sa nga abli ang among mga kasing-kasing andam mudawat sa imong mga pulong para sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat pod kami kay wala minimo pasagdi. Ug kanunay kang nagaatiman ka namo labi na sa among mga panginahanglanon. Usa sa pagpadayo namo sa pagsimba o Dios, giyahi ang among mga kasing-kasing ug among mga huna-huna nga sa tibuok na among kinabuhi, ikaw ang mahisentro sa among atensyon karong adlawa, karong panahona. Ubani kami Ginoo ug nanghinaot kami nga imong pagadawaton ang among pagsimba karong adlawa. Kining tanan among giampo o gipasalamatan pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus among Dios ug manluluwas. Amen.
basahon sa tubag-tubag ang Salmo 55 bersikulo 16 ngadto sa 23. Mahitungod kanako magatawag ako sa Dios og si Jehova magaluwas kanako. Kahaponon og kabuntagon og sa kaudtohon ako magamahay og magaagulo ug mabati niya ang akong tingog. Iyang gitubos ang akong kalag sa pakigdait gikan sa gubat nga batok kanako. Kay daghan sila nga miasdang batok kanako. Ang Diyos magapatalinghog ug mutubag kanila bisan pa siya nga nagapabilin sa kanhing panahon ang mga tawo nga walay pagkabalhin ug wala usab mahadlok sa Diyos. Gibakyaw niya ang iyang mga kamot. Batok ni adtong na nagpakigdait uban kaniya. Naglapas siya sa iyang tugon, ang pulong sa iyang baba mahamis ingon sa mantikilya. Apan ang iyang kasing-kasing maoy gubat. Ang iyang mga pulong labi pang mahumok kaysa lana. Bisan pa niini sila mga inibot nga mga espada. Itugyan mo kang Jehova ang imong palas-anon ug siya magasapnay kanimo. Dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Apan ikaw o Jehova magapakanaog kanila ngadto sa gahong sa pagkalaglag ang mga tao nga giuhaw sa dugo o mga limbungan, dili sila mabuhi sa katunga sa ilang mga adlaw. Tanan, apan ako masalig kanimo. Atong manindog kita o atong awiton ang ato ang mga paawit sa ato ang praise and worship diha sa Dios. Oh,
Good morning. Ug maayong buntag mga kaigsuonan. Welcome sa atong pagsimba karon. Salamat sa Ginoo kay nagakatigom na usab kita niining Domingo diin mapasalamaton ta sa Dios sa iyang kaayo. So, welcome sa atong pagsimba karon. Ako nag-abi-abi kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo kay naamoy panahon nga makakauban nato karon sa atong online worship. So, karon ang atong 10 a.m. Cebuano worship service. Now, alang sa mga pahibalo sa iglesia, aduna tay mga kalihukan, mga importante nga events. Una sa tanan, aduna tay dako nga webinar happening this coming July 27 to 31. Okay, sunod na siya nga Lunes mga igsuon. 27. So, July 27 to 31. 4 days na siyang webinar through Zoom. So, dunay link ngayong makita sa ato ang Facebook page. Ang title ni aning seminar mao ang Chosen. So, another material brought to us from World Teach Philippines and Walk Through the Bible Ministries. So, this is based on the life of Mary. So please invite your Catholic friends to join us. The registration is only 150 pesos for the PDF soft copy of the workbook. So register mo, moadto mo sa link mga igsuon. Unya mo register mo dito nya. Once na register na mo, padad-an mo og link no sa Zoom. So you might as well kanang download daan sa application nga Zoom. Kay through Zoom diha ta mag-meet, so makita na tong tanan, and it's a good webinar. Unya duna pud na siya'y kanang breakaway sessions after. So we will be meeting people. So it's a good experience. Again, I'm inviting all of you to join us in our big webinar entitled Chosen. Karon na ng July 27 to 31. And then, ang atong mga SOD, padayon gyapon, we have our Tuesday class, our Thursday class. Do na tay 30-minute theology every Friday, 6:30 in the afternoon. So if you're interested, message us through our Facebook page. Ang ato pong worship, makita po ta sa atong YouTube channel. Do na po tay YouTube. You can watch our messages, our songs. So kung message lang, pwede ninyo mapaminaw. And just go to YouTube, angan sa ato ang channel, i-search lang ng Bradford Church Cebu. Bradford Church Cebu. And then, for our online giving, we continue to ask for your support. Mga igsuon, magpaibawlo lang ko ng inyong tanan nga for the last 5 months, ang ato yung finances sa church is going red. No? Deficit kita and of course, it's understandable because of the pandemic. A lot of us were not able to give. Okay, but those who constantly give through online giving or they are sending their offerings through money, remittances, salamat kaayo, may God bless you. Now, you can also give your tithes when you want us to pick it up. Okay, do na po tayo pick up service kung gusto mo nga we will get your tithes at your house. So just message us so that we can pick up your tithes and offerings and then continue supporting the ministries and work of God in Bradford Church. Ug karon magpadayon ta sa atong pagsimba. Atong iduko atong mga ulo og mag-ampo kita alang sa iglesia. Balaan na mo nga amahan, matarong ug maalamon sa tanan, puno sa gahum ug puno sa gugma. Nangatubang kami kanimo o Dios nga nasayod kami ug nagaangkon nga kami nagalapas sa daghan nimong mga sugo. Kami nipakyas sa tanan sa mga butang nga kinahanglan unta namo nga baga buhaton. Pasayloa kami o Dios kay kami nakasala sa buhat, sa hunahuna,
sa istorya o sa among kasing-kasing. Sutaad o Dios ang among mga kasing-kasing. O ipakita ka na mo ang among mga kapakyasan. Labi na sa mga tinago ng lugar sa among kasing-kasing, Lord. Aron kami maghinulsol, muduol kanimo, mag-aangkon sa tanan among gipanabuhat. Lord, pasailoa kami. Hugaw ang among kinabuhi, tubangan kanimo. Ikaw lamang, O Diyos, ang magakalimpyo niini. Nisaad ka, O Diyos, ug mo among gipanghuptan nga sa panahon kami mo hinulsol, mangayo og pasaylo. Ikaw anda mo limpyo og mo pasaylo kanamo. Usa nagapasalamat kami, Ginoo. Kay pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo nga namatay sa krus ug nabanhaw, ihatagan mi nimo higayon nga mahinluan, mabalaan ug maluwas pinaagi ni Kristo. Salamat kay pinaagi kaniya, kami na ay kinabuhing walay katapusan. Ug kon ikaw nagahatag ka namo sa pinakanindot nga gasa, nasayad kami o Dios nga dili nimo ikahakog kanamo ang mga ginagmay nga panalangin nga gasa nga among mga hangyoon kanimo karon. Lord, nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa among mga ministry, nga ikaw magapadayon og lihok sa balaing Espiritu Santo nga ang among mga ministry daghang maabot nga mga tao nga makadungog sa mensahe, nga ang mga miyembro sa simbahan masangkapan, maligon sa ilang pagtuo aron andam sila kanunay magabuhat sa imuhang mga sugo kanila. Itugot o Dios nga bisan sa karon nga panahon daghang mga miyembro sa simbahan nga maligon nga mahimong mga leader sa mga kadaghanang mga tao aron sila magatabang sa pagpatubo sa uban nga bata pa sa pagtuo. Lord, nagaampo pod kami nga ikaw mag-provide labi na atong mga tao karon nga nawad-an og trabaho. Ang ilang mga primary income, Lord, nawala tungod aning pandemya. Nagaampo kami, Ginoo, nga imong grasya kanunay magaigo, Lord, sa among mga panginahanglanon. Labi na nga duol na ang pag-abli sa klase. Itugot nga ang mga ginikanan na ay mga oportunidad makapangita aron nga makapangandam pod sila para sa edukasyon sa ilang mga bata. Lord, nangay pod kami og tabang sa mga para sa mga pamilya nga naay mga giagian nga mga kalisod karon. Dili lang sa financial but emotional, Lord, sa mga relationship sunod sa panimalay, mga ginikanan nga mga nagkalalis, mga anak sa ginikanan, mga igsuon. Lord, I pray nga ang imong mensahe, imong pulong maga bridge kanila, magapatubo sa ilang gugma, makapukaw sa ilang kasing-kasing sa gugma o sa pagpasahilo, Lord, nga ma-reconcile o mupadayon ang ministry sulod sa panimalay. Ginoo, nagaampo pod kami nga isip simbahan, kami mahimong panalangin diri sa amo ang kaugalingong komunidad. Kung asa minimo gitanom, Ginoo, sa community, I pray, Lord, nga diha pod mi muhayag aron nga ang uban nga mga tao makasinati sa imuhang presensya pinaagi sa among kinabuhi. Gamita mi, Ginoo, isip imo mga kamot og tiil og ba aron ang ministry magapadayon og daghan ng mga tao nga mapanalanginan. Lord, nagampo pod mi sa mga miyembro namo karon nga nangaluya sa pagtuo, nga nangasaag sa pagpakasala. Ginoo, itugot nga mahibalik sila diha sa imuhang tubangan, diha sa pagpangalagad kanimo. Katong mga naluya sa pagsalig, Lord, na gipangkapoy sa ilang espirituhanon nga pagtubo, sa ilang pagpakibisog, Lord God, sa mga temptation, sa mga trials, sa mga struggles sa kinabuhi. Itugot, Ginoo, nga makapahulay sila diha kanimo aron nga ma-re-energize sila, Lord, nga mo face na pud sa battle again and again. And so I pray, Lord,
nga ikaw maghatag og igo nga pagsalig og pagtuo sa imong mga tawo karon Ginoo, labi na nga daghang mga kalisod ang among giatubang. Diha ra kami nagasalig kanimo O Lord, kay wa na milain pang kadangpan nga naay igo nga gahom, ikaw lamang. And Lord, nagaampo pod kami padayon sa among mga kadaguan diri sa amo ang syudad o sa tibuok nga Pilipinas, Lord, nga ikaw maghatag nila kaalam. Ikaw, Lord God, maghatag nila og unity pod together with the church nga makatabang sa community. Itugot o Diyos nga kami pod isip nga simbahan, mahimo nga example nga mupatuo, mutuman sa mga lagda nga gihatag sa mga kadaguan nga imong giset diha kanamo. I pray, Lord, nga kami as good citizen diha sa langit, kami pod maayo nga citizen diri sa among komunidad. Lord, among giampo pag-usab ang among mga kids ministry o youth ministry nga padayon sila magatubo Ginoo under sa care sa simbahan o hinaot nga sulod sa panimalay na naay discipleship sa ilahang panimalay tagsa-tagsa, Lord. Salamat aning panahon nga imong gihatag kanamo Ginoo, bisan pa man kami nagalisod, nasayod kami nga walay mga butang nga imong itugot nga makadaot kanamo sa among espirituhanon nga kinabuhi. Gani ikaw nagasaad nga kami maglipay kung moagi kami mga kalisod kay kini maga-usab, makalig-on sa among pagtuo ug makausab sa among kasing-kasing nga masusama kang Kristo. Busa itugot nga malampuson kami ani nga pagsuway nga magasalig kanimo kanunay. Kining tanan among gisalig ug gipasalamatan pinahagi kang Kristo Hesus among Dios ug manluluwas. Amen. Atong awiton ang awit sa pagpangandam, Wonderful Words of Life. Ato na ta sa atong mensahe karon. Kung naan yung mga Biblia, palihog og abri sa ato ang teksto karon nga kabuntagon, Isaiah 26 verse 20 ug 21. Isaiah 26 verse 20 ug 21. Kung og palihog manindog ta mga igsoon sa atong pagbasa sa balaang pulong sa Dios. Akong mga katauhan, sulod kamo sa inyong mga balay ug sirad-in ninyo ang inyong mga pultahan. Tago una kamo hangtod nga mawala ang kasuko sa Ginoo. Kay moanhi na siya gikan sa iyang Pinoy-anan.
aron silutan ang mga lumulupyo sa kalibutan tungod sa ilang mga sala. Ipagawas na sa yuta ang mga tao nga kipamatay, dili na niya kinitaguan pa. Ang Dios mga panalangin kanato sa pagpamati sa iyang mga pulong. Manglingkod ta. So once again, mga igsoon, welcome to Bradford Church. O karon mo ato na ta sa atong mensahe, karon nga kabuntagon, padayon ta sa atong series nga The New Normal. Mga igsoon, niabot na kita na ning gitawag na to nga New Normal because the COVID-19 has literally changed our lives, di ba? Nausab gyud atong mga kinabuhi, ang atong mga adlaw-adlaw nga mga kalihukan. Manggawas ta kinahanglan na kita magmask. Ug mao na nga gitaytulan na to kining atong bag-o nga series, The New Normal. The New Normal. Ug nagsugod ta ani mga 3 Sundays ago sa part 1 ni ani nga series, naghisgot ta sa social distancing. Itong gisgutan nga ang Biblia sa wala pa na discover ang microscope, ang mga bakterya, ang mga virus. Dito pa sa time ni Moses, nagtudlo na ang Ginoo og social distancing kung dunay mga sakit nga moabot. And social distancing is the new normal now because it is one of the effective methods haron nga dili mapasa ang mga sakit ngadto sa uban. Mauna na atong new normal karon, moadto ta sa department store, moadto ta grocery. Dili gyud kinahanglan nga magtapok ang mga tao, mauna nga dunay social distancing. Last Sunday atong part 2 sa series, naghisgot pud ta sa frequent hand washing. Mauna na ang ikaduha nato nga new normal. Sa una, naghisgot ta nga mukaon ta way hugas-hugas. Karon magsigitag hugas-hugas bisag di mo kaon. Kay mauna na ang new normal karon, no? Nga always wash your hands haron nga dili mabalhin sa atong lawas ang mga virus, labi na ang COVID. And mga igsoon, part sa atong new normal karon kanang gitawag nato og stay at home. Stay at home. That's part 3 ug mauna ay atong hisgutan karong buntaga. Kining protocol nga gitudlo sa World Health Organization ug maapoy gipang order sa mga doctors ug sa ato ang government nga to be safe, we have to stay at home. So mga igsoon, for the last 5 months karon nga tuig, we are all stuck in our homes. Naata tanan sa balay, naata sa balay nagtrabaho, naata gahimo sa atong mga homework sa mga bata, ang pag-eskwela, naata tanan. And nining pag-stay at home na ito nga sitwasyon, mga igsoon, it has also brought some benefits. Nagkatapok ang pamilya. Sa una, magkitaay ta, pilara ka oras. Karon, tibok oras. Nagtanaw na kita, naata gakuyog sa atong mga anak, sa atong ginikanan, hasta sa atong mga iro o iring. We are staying at home, we are locked at home, kay mao ka na ang giauhag sa atong gobyerno. Nining panahon sa lockdown, mga igsoon, doon natay mga bucket list sa una, no? Nga, you know, you go to places, maato ka diri, maato ka dito. Karon, mga igsoon, wala na gyud na. Ang ato ang bucket list karon osara, stay at home. But what does the Bible say about staying at home in times of crisis? Mao na atong paminawon karon mga igsoon, unsa may masulti sa Biblia mahitungod diani. Now there are 2 main points that I want us to learn karon nga kabuntagon. Una, the admonition of the Bible, ikaduha, the attitude of the believer. So first, atong tan-aw, no? Unsa may admonition sa Bible mahitungod aning staying at home kung dunay mga katalagman, no? Ang pahimangno sa Biblia. Now mga igsoon, sa pagsugod ni aning lockdown siguro nakabantay mo nga dunay bersikulo nga nagatuyok-tuyok sa atong social media nining panahon sa lockdown. Ug mao kana ang Isaiah 26 verse 20 ug 21. Mo ni akong gusto tan-aon kay
dunay mga tao nga nag-ingon nga tanawa ang COVID-19 gisuwat sa Biblia, ang lockdown situation. Unya maoni nga bersikulo. Mao na tan-aw nato kini nga bersikulo karon kung mao bang ni gihisgutan sa atong Ginoo, may tungod ni aning stay at home and lockdown situation. Atong basahon pagbalik, akong mga katawhan, sulod kamo sa inyong mga balay ug sirad-in ninyo ang inyong mga pultahan. Tago una kamo hangtod nga mawala ang kasuko sa Ginoo. Kay muanhi na siya gikan sa iyang pinoyanan, aron silutan ang mga lumulupyo sa kalibutan tungod sa ilang mga sala. Ipagawas na sa yuta ang mga tao nga gipamatay, dili na niya kini taguan pa. Na mga igsoon, kini nga bersikulo naghisgot pa kini sa lockdown sa COVID-19. Now first and foremost, mga igsoon, atong sabton, nga harun masabtan na to ang usa ka bersikulo, tanaw na to ang kapitulo diin ka nagikuha. Now, kini nga bersikulo mga igsoon, part na siya sa Isaiah 26, o kini naghisgot may tungod sa adlaw sa Ginoo, the day of the Lord, or sa iyang ikaduhang pagbalik, no? Ang ikaduhang pagbalik ni Jesu Kristo. So, Isaiah 26, gintaytulan ni sa Bible og a song of victory or a song of salvation. Nga naman, kay kini, naghisgot kini sa panahon diin gitawag kini og adlaw sa Ginoo or the day of the Lord. Kanang day of the Lord, mga igsoon, mao kana ang katapusang adlaw sa gitawag na to og great tribulation. Kanang panahon diin adunay katumang kasakit nga maabot sa kalibutan. Unya, sa katapusang adlaw ni ana, mao na ang pinakagrabing adlaw, dayon mo balik ang atong Ginoo. Now, mao ka na ang hisgutan dinhi sa Isaiah 26. No? Wala ni naghisgot, may tungod sa pandemic nato karon kaning COVID. I'm sure Isaiah was not writing about it. He's writing about the great tribulation, about the day of the Lord, diin anang adlawa, mga igsoon, ang kasuko, ang kapungot sa Dios sa mga makasasala sa kalibutan, iyan ang ipahamtang sa kalibutan. Og samtang ang iyang kasuko muanhi sa kalibutan, mao na iyang gisugo ang iyang mga katawhan nga sulod sa inyong mga balay, paniramo sa inyong mga purtahan aron di mo maapil sa katalagman nga maabot sa kalibutan. Now, kining panghitabo ang mga igsoon, mura po ni siya og allusion susama sa nahitabo dito sa Egypt. Remember mo, sa Exodus, nga naghatag ang Dios og napo ka mga plague, no? Napo ka mga katalagman, pagpakita kang paraon nga ang mga Hudiyo, iyang mga katawhan og iyan ang gustong pagawason sa Ehipto, gikan sa ilang pagka mga binilanggo dito, no? And remember mo ang pinakakatapusan nga plague, ang pinakakatapusan nga katalagman nga muabot ang angel of death, no, musuroy sa tibuok Ehipto, unya ang tanan nga mga unang inanak, no, mga firstborn son, mga matay. In other words, dunay epidemya nga muabot diin ang maigo niya to, mamatay maura ang mga una nga mga anak nga lalaki. Dili lang sa tao, hastas mananap. Mauna nga gisugo sa Dios ang iyang mga katawhan, ug unya, pagkuha kamo og pungpong sa isupo, og ituslob kini sa dugo nga anaa sa palanggana, og ipahid sa ibabaw, ug sa isig kakilid sa inyong mga pultahan, no, sa door frames og door post. Walay mogawas sa inyong balay hangtod magbuntag kay mulabay ang Ginoo sa Ehipto sa pagpamatay sa mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Ehiptohanon. So mao ni ang epidemic nga niabot sa Egypt nga mga matay ang mga firstborn son. Unya harun dili mapil ang mga Hudiyo, ang mga katawhan sa Dios, moto ilang pintalan sa dugo sa
karniro. Okay? Verse 23, apan kung makita sa Ginoo ang dugo sa ibabaw o sa isig kakilid sa inyong mga pultahan, mulabay lang siya sa inyong mga balay. Mao nang gitawag og Passover. Mao nang gitawag nila og Passover. Mo Passover lang ang Angel of Death og dili niya tugutan ang tiglaglag nga mosulod sa inyong mga balay aron sa pagpamatay. Okay? Now, mao na ang hitabo sa Ehipto og mao pud susama niya na ang gisgutan dinhi sa Isaiah mangigsuon nga in the near future, we do not know, no? Kanus aning great tribulation, kaning day of the Lord. Inig-abot na gyud aning adlaw sa Ginoo, hapit na padung na gyud mobalik ang atong Ginoo, adunay katalagman mahitabo sa tibuok kalibutan. Unya ang mga magtotoo, ang mga believers, okay? Ang mga Christians nga naa atong panahon na nabilin pa dinhi sa kalibutan, para sila dili maapil sa katalagman. Okay? Dunay tutulo ka mga pahimangno ang Ginoo. Na mga igsuon, we will only take what is applicable to our situation. Again, this text, Isaiah 26, does not talk about COVID-19, but it does tell us something. What God's people need to do whenever there are catastrophes, no? Something like this. So matanaw na to, unsa may ma-pick up na to ng mga applicable, ng mga pahimangno. So dunay tulo ka pahimangno nga gihatag ang Dios kanato mga igsuon. Why we should stay at home, no? Tulo ni ka pahimangno. Una, come home. Sa ato pa, pamauli ka mo. Balik mo sa inyong mga balay, no? Mao nang ingon ang Dios, umari ka mo akong katawhan, sulod sa inyong mga balay. Okay? Takuma ang imong mga pultahan sa imong palibot, sa imong libot. So ang una gyud mga igsuon is umari ka mo, come home. Now the idea here mga igsuon is that God is calling us to come home. Why? Because adunay pait nga mga panghitabo sa gawas, and God wants our home to be a safe place. Now, this could mean two things. Home here can literally mean our homes, but spiritually speaking, ang balay diri could also mean God Himself as our refuge. Some translation says, umari ka mo akong mga katawhan. Some translation says, adto sa inyong balay. Okay? Now, umari ka mo. Nga naman, kaysa panahon sa mga katalagman, mga igsuon, ang atong Ginoo, ang atong kuta. Ang atong Ginoo, mao ang atong refuge and strength. Amen? Mao na nga, sa panahon niining pandemic, mangulita, okay? Di ta magawas-gawas. Nga naman, kay wa takhibaw sa mga panghitabo sa gawas. Doon na dito ang mga katalagman. Na dito ang mga pestilence. Mauna, God is admonishing His people, you go home to your houses. Now, in Isaiah 26, mga igsuon, makita po nato din hi ang familiar nga passage nga ganahan natong i-memorize, no? Kanang verse 23, ingon diha, pagabantayan mo siya diha sa hingpit nga kalinaw, kansang hunahuna sa kanunay, anaa kanimo, tungod kay siya nagasali kanimo. Mga igsuon, nining panahon sa pandemya, nag-ingon ang Biblia, pagabantayan ta sa Dios, kita nga kanunay naghuna-huna kaniya. Maigsuon, in these times of pandemic nga dunay threat sa atong kinabuhi, dili ta magsiglakaw-lakaw, tumano na to ang gisulti sa Biblia. No? Pamauli ka mo, come home. Stay at home. Okay? So, muna ito, pwede na ito nang ma-apply ka ron, no? Muna ang gisulti. Ikaduha, close your doors. Close your doors. Balikaw na ito. Akong mga katawhan, sulod ka mo sa inyong mga balay. Tanawa, ikaduhang gisulti sa Ginoo. Sirad-i ninyo ang inyong mga pultahan. Okay? Sirad-i ninyo ang inyong mga pultahan. Now, dunay tulo ka mga implications, pang-ikson. Nganong kinahanglan na ito
siradan atong portahan. No? Pagsulti sa Ginoo nga close your doors, dunay tulo ka mga implication niya na. Ang una, ang pagkadinalian, the urgency. No? That's why in some translation, dunay exclamation mark. Ang pagkadinalian, sama sa nitabo sa Ehipto. Okay? Dili na maglangan-langan. Nga naman, basig padong na. Maupo na sa atoa karon mga igsoon, there is a sense of urgency nga nung kinahanglan tamang manira. Nga naman, haron dili makasulod ang mga dili maayo. No? Ang virus, mga dautan. We are in difficult times, mga igsoon. Nata sa panahon sa kalisdanan karon, dili ni maong panahon nga atong mga balay abli. Dapat manirado ta. Nga naman, there's a sense of urgency there. Pagkadilinian, ikaduha, there's a sense of responsibility. Pagka-responsibly na to, sa ato pa nga, kita mismo ang manira. Manira kita. Unya, ikatulo, ang pagka-kinanglanon, the sense of necessity, the necessity of it. Sa ato pa, kinanglanon gayud nga manira ta, nga naman, kay dunay mga dili maayo nga panghitabo sa gawas. Okay? Sa time sa in the past sa Egypt, kinahanglan gyud responsibly sila nga manirado unya kinahanglan gyud nga siradaan nila haron di isla maapil. Maopo na unya sa pagbalik sa atong Ginoo. Apan duna putay makutlo anak karon nining panahon sa pandemic mga igsuon tumanon pud nato ning gisulti sa Biblia. Panira sa inyong mga purtahan. In other words, these are times to really close our doors so that God's people will be safe. No? Iyan na nang gisulti daan sa iyang Biblia, no? Sa iyang pulong. Unya, ika tulo mga igsuon, conceal yourselves. Conceal yourselves. Unsay pasabot anang conceal yourself? It means you hide, no? Tago. Mao nang verse 20 or yeah, tagui ang imong kaugalingon sa diutay nga panahon hangtod nga ang kasuko moagi. Now take note, ingon ang Biblia mga igsoon, diutay nga panahon sa ato pa nindot na no nga assurance ato ah, nga kining atong lockdown pandemic mga igsoon diutay ra ni nga panahon, no? It's been 5 months but you know, I'm sure, no? From this word ang Biblia nagingon nga dili ni magdugay. Sa ato pa nang hinaot ta mga igsuon nga sa umaabot nga mga bulan mabalik na ni sa normal. But this is our new normal now. Nga atong i-hide atong kaugalingon. Nga namang mo-hide ta? Again, because there is a virus that is spreading. There is a virus, there is an enemy do natay kaaway nga di makita nga can wala nang ingon ang Ginoo kay Kristohanon kahala ato gawas dito kay anyway di ka mataptan dili ang gisgutan diri sa atong Ginoo ang iyang mga katauhan dili gusto sa Dios nga mataptan ta niini nga sakit mao na nga taguan nato atong kaugalingon. In other words, we have to hide and conceal ourselves and God says this is just what lumalabay lang ni igsuon. Sama sa gisulti na David ba sa Psalm 30 verse 5 nga ang iyang kasuko dili mulungtad og dugay. Now I'm not saying mga igsuon nga kining pandemic tungod nis kasuko sa Ginoo wa ko kibaw. We do not know if this is part of God's discipline to the world. Some people are saying yes it is. I don't know. It could be. But this is what I know nga ang kasuko sa Ginoo dili mulungtad og dugay. Apan tinman eh ang iyang kaayo magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Sa ato pa mga igsuon, when God disciplines us dili na mulungtad og dugay. Amen. If ever magani gidisiplina ta karon, no? Kung nakaagi magani ta ni aning naigo magay ta sa pandemic as a way of God's, you know, discipline process, mga igsuon, dili tamhadlo kay dili na mulungtad og dugay. Amen? Apan ang iyang kaayo magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. No? So maunang tulok ka mga admonitions, tulok niya ka mga pahimangno, no? Ining panahon sa
COVID-19 pandemic nga pwede na itong ma-apply karon, no? Come home, close doors, conceal yourselves. Mao na nga, kinahanglan ta mag-wear og mask, kinahanglan ta mag-sulob og face cover because God wants to preserve our lives. Amen? God is also concerned not only sa atong kalag, kundili, nag-concern po ang Ginoo sa atong mga health, sa atong physical. Mauna nga, paminawa ang gisulti sa Biblia, come home, close door, conceal yourselves. Okay? Sa ato pa, stay at home sa gita karon panahon na mga igsoon. Because that's the safest way to preserve our families, to keep us safe. And it is biblical. But staying at home for 5 months, mga igsoon, and even more, can be stressful. Diba? Imagine, sa una, magkita ra mo sa imong mga anak or sa imong mga iro, pila ra ka oras kay mo trabaho ka, mulakaw ka, but now, 24 hours, nagkuyog na mo. O dunay mga batasan niyang manggawas, mga igsoon. Diba? Lahi mo tong magkita lang mo, hi, hello. Pero karon mga igsoon, it will bring a lot of stress. Ano man? Because everything happens in the home. Sa balay mo kaon, sa balay mo eskwila, sa balay magtrabaho, sa balay mag-exercise. Sa balay na tanan. Hasta sa pagsimba, sa balay na tamanimba. Diba? Nanatanan sa balay. And sometimes, magsipok na ning atong mga huna-huna nga it will create problems, no? So, mauna mga igsoon nga, unsa may itong buhaton? What must we do in order for us nga mo thrive gyapon ta? Sa ato pa, unsa may buhaton nato, unsa may gitudlo sa Biblia, nga bisang nag-stay at home rata, makapadayon gyapon ta nga malipayon, mapadayon gyapon nato ang maayong espiritu diha sa atong pagkakristohanon, sa atong pagkakristian. How can we continue to thrive and not just survive this home, staying home policy in this pandemic, no? Now, mga igsoon, let me share to you 3 attitudes. Mga ito na ta, no? Tulok ka mga attitudes, no? Mga kinaiya nga kinahanglan nato nga i-develop as believers, no? Mga kinaiya sa magtotoo. Humana man nato ang paimangno sa Biblia karon atong tan-aon. What kind of attitudes must we cultivate while we are staying at home? Sa dihang kita nagpabilin sa atong mga balay. Tulok ka importante mga igsoon ka mga attitudes that we must cultivate, okay? Are you ready? Now, here's number one. Una is that we need to cast our cares upon the Lord. Cast your cares upon the Lord. Itugyan ang imong mga kabalaka sa Ginoo. Mga igsoon, nining panahon sa pandemic, karon nga naatapin mis atong mga balay, magsigi taghuna-huna sa problema. Maunay may tabo. Adaghan kay mga kabalaka. Maunay tendency na to. Naguulta nga, mabuhi pa baka ta, napaghatay kwarta, napabakay trabaho, safe pa baka ta, niyo? Daghantag mga worries. Now, unsa may gisulti sa Bible about worries? 1 Peter 5:7, mga igsoon, nag-ingon, itugyan. Unsa may itong itugyan? Unsa may itong ikas, mga igsoon, itugyan? Unsa may itong ilabay nga to sa Ginoo? Ingon ang Bible, ang tanan ninyong mga kabalaka. Di lang ang dagko. Timan eh. Underline ang word, oh. Ang tanan. Okay? Tanan nga mga kabalaka. Nato. Now, unsa man nga mga kabalaka, mga igsoo, no? Our cares, things like this. What will happen to my family? What about my work? What about the kids? Ang ilang pag-eskwila? What will happen to the future? Napabaka tay supply? And so on and so forth. Now, mga igsoon, asa man nato ni itugyan sa gobyerno? Itugyan nato ni sa simbahan? Itugyan nato kang pastor? Itugyan nato sa atong silingan? On sa isulti sa Bible, itugyan ngadto kaniya. Kinsa man na si kaniya? Ngadto sa Dios.
atong itugyan mga igsoon. Nganong atong mga itugyan kaniya kay siya adunay kabalaka kaninyo. Friends, God cares for you. Amen? That is why we can cast our cares on Him because He is a God. Mga igsoon, paminaw niya ni, ang Ginoo na balaka usab kanimo kanako. No? God knows. Okay? He cares. Okay. And that is what Jesus Christ is saying also in Matthew 6. Now turn to Matthew 6, 25 to 32. Okay? Unsay sulti diri ni Jesus Christ. Ingon siya, busa, sultihan ko kamo. Okay, and here's the command. Mao ni ang sugo. Dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi. Aduna ba kay mga kabalaka karon mga igsoon? Unsay sulti ni Jesus Christ? Dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi. Kung unsa ang inyong kanon, imnon, o unsa ang inyong isulob. These are the things that worries us so much. Unsay sulti ni Jesus? Kay kung gihatagan kamo sa Dios sa kinabuhi o lawas, tanawa ha? Dili mahimo nga dili niya kamo hatagan sa pagkaon o biste. Amen? Ang point sa Bible is that kung gitagaan mo itag kinabuhi karon sa ato pa tagaan punta niya o what? Pagkaon o biste. No? O niya, naghihatag og illustration sa Jesus. Tanawa ninyo ang mga langgam nga nagalupad-lupad. Wala sila magtanom, wala mag-ani, o wala sila gitigom sa budiga. Apan, sa gihapon, gipakaon sila sa inyong amahan nga langit nun. Dili ba mas labaw pa kamo kaysa mga langgam? Mga igsoon, nakakita na ba kaglanggam nga na-stress? Nakita na ba kaglanggam nga nag-depression, mga igsoon? Wala, no? Nga naman, ingon si Jesus, kay naigugma, nagatiman ang Dios kanila. Now, unsay sulti ni Jesus? Dili ba mas labaw pa kamo kaysa mga langgam? Are you not more valuable than the birds, friends? You and I were created in the image of God. And then, we belong to God in a special way. Nga naman, kay dili lang tanya hinimo, iya putang mga linuwas, iya putang mga tinubos. Friends, you and I, listen, gipalita, gilukata sa dugo ni Kristo. Ug tungod ni ana, we are valuable, no? Dako ta og balor ngadto sa Dios. Mauna nga even this pandemic nga naalang ta sa atong mga balay, mga igsoon, dili ta angay mabalaka. Kinsa ba kaninyo makapalugway sa inyong kinabuhi bisag gamay lang pinagi sa inyong kabalaka? Wa gyud. Sa ato pa, kanang atong pagkabalaka mga igsoon, di yun kuno na, ingon ang Biblia, makalugway sa atong kinabuhi. O nganong mabalaka man kamo kung asa kamo mukuha sa inyong biste, huna-hunaan ninyo kung giun sa pagtubo sa mga bulak, wala sila maghago o magbuhat sa ilang biste sa pagkatinood bisan ang biste sa bantugan o bandianong hari nga si Solomon. Dili makatupong sa katahom ni aning mga bulaka. Tinuod mga igsoon. Now ako mga igsoon, every time mag-travel gani mo atog laing lugar. Kay ba mo unsa gyud akong pirmi picturean mo na puno gyud ning ako ang cellphone ug iPad ug unsa mga picture sa buwak. Gani katong didto mi sa Israel. No? Daghan ko mas daghan kog picture taga tan-aw na kog naibulak picturean ako ngano man. Ma-bless jud kog bulak mga igsoon. Ngano man? I love the beauty of flowers, the colors, ang mga color nila, nga naman. Kaya mao nagigamit ng illustration ni Jesus, no? Sa ato pa, every time nga mutan-aw ta o bulak, nga nindot kaayo, dapat ko na mag-remind na nato, ingon ni Jesus, no? Mag-remind na nato nga tanawa, kagwapa anak nga buwak, kanindot anak nga buwak. Nag-worry ba na? Ako'y nagpanindot niya na. So mga igsoon, mao na itong angay buhato, no? Every time you look at the flower, it should remind you of what? That God cares for you. Amen? It should remind me that God cares for me. I am more than these beautiful flowers. I am more than these birds. Mga igsoon, labaw ka pa nga gikabalak-an sa Dios kaysa langgam o mga bulak. Kung
kung gipatahom sa Dios ang mga sagbot nga buhi karon apan kaulahian, malaya og sunugon lang, dili balabi pagayod niya kamong pagabistihan. Gagmay, kagagmay sa inyong pagtuo. Di ba? So, friends, karong mga panahona, maunin panahona nga atong faith matested. No? Matested yun. Apan, again, unsa ang gisugo sa Ginoo, ayaw kamo kabalaka. Kung unsa ang inyong kaunon, inyong imnon, o kung unsa ang inyong isulob. So, di ta mabalaka. Now, tinuod ni mga igsuno, kay karon panahon ba sa kaning sa COVID, na lockdown ta, nawa na atong mga pagka-OA sa pagsulob. Nga naman, abisag unsa naman itong sulubon karon nga naman, naramtas balay. Di ba? Wa na ka nag-goal, agoy, unsa na po yung akong sulubon ugma, no? Bisag unsa na yung sulubon, nga naman, naramtas balay. Di ba? Again, the house becomes the workplace, the church, it becomes the playground, it becomes the restaurant, tanan, nanas balay. Okay? So, di na taangay mabalaka. Kaya nagtanaw na to, maura na, gabalik-balik kung tanaw na to atong mga kaubans balay. Okay? So, don't worry about what you wear. Mao ka na ang gikabalakan sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Tinaawa ha? Nung sa isulti ni Kristo, ang mga tao nga nabalaka about sa ilang kanon, imnon, o ilang panamot, unsa na sila? Mao kuno nang gikabalakan sa mga wakaila sa Dios. Igsoon kaila ba ka sa Dios? Apan nasayod ang inyong amahan. Tanawa, nasayod ang inyong amahan nga langit nun nga gikinahanglan ninyo kining tanan. God knows. Let me tell you this. God knows before you ask. Amen? Nasayod ang Dios kung unsa atong mga panginahanglanon. Mauna nga dili ta dapat ma-worry mga igsuon, no? Moadto ta, mo-jump ta sa Philippians 4:6. Unsa may itong angay buhaton? Kung duna na yung mga kabalaka, pastor, na adyo ko tinoy kabalaka, sala ni pastor, sala yun na igsuon. Ako po, mabalaka po ko, nakasala po ko. Apan unsay sultis Biblia, ayaw kamo kabalaka, bisan unsa, pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga gikinahanglan pinaagi sa pag-ampo nga may pagpasalamat. Okay? Tanawa ha? Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Hinuon sa atong angay buhaton, tulo ka butang, pangayua, pag-ampo, pagpasalamat. So how do we cast our cares to God? Three things mga igsoon, timan ini. Una, pangayua sa Dios. Pag-ampo. Nabalaka ka, anay, pangayua. Nabalaka ka nga basig masakit ka, pangayua. Lord, ayuha ko. Nabalaka ka nga wa na mo'y bugas, pangayua. Pangayua sa Ginoo. Ikaduha, ayaw sig bagulbul. Don't keep on grumbling and complaining. Remember, mo na'y gibuhat sa mga Hudiyo sa dito sila sa kamingawan. Mo na'y waasla kasood sa land of promise. Nga naman, kanunay ragislag reklamo. Mo na ayaw reklamo, instead pagpasalamat. Di ba? Lord, salamat kay gamay na lang among bugas. Sa ato pa, Lord, daghan pang imong ipuno. Lord, salamat kay wa na may sudan. Sa ato pa, Lord, doon na kay umaabot nga sudan ihatag. No? Pasalamat sa Ginoo. O niya, ikatulong mga igsoon, trust God, paghulat sa Ginoo. Wait! Di ba? Kung sa isulti sa Isaiah 40:31, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They will run and not grow weary. They shall walk and not faint. Okay, paghulat. Kay kanang paghulat, mga igsoon, sign na nganing salig ta sa Ginoo. Wait on the Lord. Alright? Na kung buhaton na to na, mangayo ta, magpasalamat ta, niya maghulat ta, unsay saad sa Dios, og hatagan kamo sa Dios og kalinaw nga dili gayud matugkad. Magbantay sa inyong kasing-kasing o gunahuna tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus. Imagine ha? Hatagan taniya unsa? O kalinaw nga dili matugkad. Sa ato pa, walaon sa Ginoo, ayuhon niya atong mga worries, mga igsuon. Tangtangon niya atong mga kabalaka. O niya iyang bantayan ang atong kasing-kasing o gunahuna. Ayun, atong kasing-kasing o kinahanglan na bantayan. Kaya kung di na ito nabantayan mga igsuon,
kuyaw taanig ma-stroke, ma-stress. Kinahanglan nato ang kalinaw sa Dios, no? So mo na una natong buhaton, we need to cast our cares upon the Lord. Itugyan ngadto sa Dios ang imong mga kabalaka. Do na ba kay kabalaka karon? Itugyan mga igsuon. Because ang Ginoo na balaka usab kanimo. Number two, learn to be content in the Lord. Mao na ikaduha natong ma-learn, no? While we are staying at home, ayaw pang ambisyon og daghan. Ayaw sig complain. Nga, oh, wala man ni, wala man na. Learn to be content in the Lord. Okay? Pagkat-on sa pagkakontento diha sa Ginoo. Okay? Now, let's learn about contentment. What is contentment according to the Bible? Okay? Number one, contentment is not automatic. Dili pasabot nga, kung Christian na ta, automatic na tang content, dili. Ang tinuod gani, dili ta kontento. Bisan ako, no? Kita. Muna, kinahanglan na tong katunan. Muna, tanawa, Philippians 4:11, kay nakakatun ako nga makontento bisan unsa ang akong kahimtang. Ang sasulti ni Paul, nakakatun ako nga makontento. Kinahanglan katuno na ito na magsuon di ay na makontento. No? Dili din na automatic nga kana makontento tano. We have to learn it. Kinahanglan na ito makatunan. Kana. Ikaduha mga igsuon, contentment is being able to adapt to situations. Contentment is adapting ba? Mo-adjust ka ba? Dili kay nagka-pandemic, ang imong feeling, murag katugya pong normal, dili na, mo-adjust ta. No, mo-adjust ta, igsuon. Tanawa, makahibalo akong magkinabuhi diha sa kawadon o diha sa kadagaya. Sa ato pa si Paul, sa tanto niyang suroy-suroy sa pagtudlo sa ebanghelyo, na ato siyang prisuhan, na ato siyang lagmi ng mga balay, nakakaon siyang nanindot nga pagkaon, pwede po siyang way kaon-kaon. Tanawa, nakahibalo ako magkinabuhi. Igsuon, panahon niya ning pandemic, while we are staying at home, please, learn to adapt. Learn to adapt. Learn to adapt kung unsa ang naa, unsa ang gihatag. Okay? Kining tanan na tun-an ko aron bisan unsa ang akong kahimtang, busog man o gutom, madagayaon man ang akong panginabuhi o dili, tanawa, kontento gihapon ako. Okay, so unsa to'y una? Kinahanglan atong katunon because contentment is not automatic. You have to learn it. Okay? You have to adapt. Be willing to adapt. Okay? Kontento gihapon si Pablo. Ikatulo mga igsuon. Contentment is what? Having the audacity to trust Jesus to provide. Having the audacity. Mao nang famous nga Philippians 4:13. Kay mahimo ko ang pag-atubang sa bisan unsa nga kahimtang. I can do all things. Pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagpalig-on kanako. That is audacity. Unsa man ang audacity mga igsuon? Audacious faith. Sa mana? Boldness, no? Kanang di, kanang halabihang ka bold. Kanabang audacious ba? Kanabang ambitious kaayo nga faith, no? Mahimo ko ang pag-atubang sa bisang unsang kahimtang. Nganong makasulti man si Pablo niya na? Tungod kay what? Tanawa yung gingon. Pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagpalig-on kanako. Okay? So, contentment, mga igsuon, is having that audacious faith, having the audacity nga musalig ka sa Ginoo ba nga ang Ginoo mo supply sa atong needs. Mao nang dili ko mag-grumble, dili ko mag-complain, ngano man, because God will provide my needs. Friends, that takes audacious faith. No? I don't know unsay Bisaya anang audacity, no? Audacious faith. Hilabihan ka ng hugot nga pagtuo sa Ginoo. Okay? So, friends, during this pandemic, while we are staying at home, we have to cast our cares upon the Lord. We have to learn to be content in the Lord. Moato tas ikatulo mga igsoon, develop your character in the Lord.
Mintras na ata sa balay mga igsoon, this is also a time to develop our character, no? Atong relationships, atong sa atong isig kapamilya, morning time nga to develop, not to destroy. This is our good time to develop faith, to develop good habits, to develop our skills. Mga igsoon, don't make yourself idle during this staying at home time. Do not make your brains idle by just doing nothing. Sige lang, tanaw sa lida. Okay? We are filling our brains with garbage. We have to develop our character, no? Ugmara ang imong kinaiya sa Ginoo. Hay, kanang pag-ugmad ba, dili lang yung pasagdan lang, no? Ugmaron yun na to. So while we are stuck at home, we can choose to growl. Kana bang growl? Murag sige ra ka o grumble. Or we can choose to grow through it. It's your choice, mga igsoon. You can choose to growl over it or you can choose to grow. For me, I want to grow and not just growl. Okay? Now turn to Romans 5:3-5. Okay? Unsa may sultis Biblia? Makalipay usab kita kung nag-atubang kita sa mga problema o mga pagsulay tungod kay nahibal-an nato nga makatabang sila sa atong pagpauswag. O ang paglahutay makapalig-on sa kinaiya, character. O ang kinaiya nagpalig-on sa atong masaligon nga paglaom sa kaluwasan. Now friends, from this verse, I want us to know how to develop our character. Unsa may gitudlo ni San Pablo dinhi sa Romans 5:3-5, no? How do I develop my character? Now quickly, ako lang ning paspason, no? Una, this is how we develop our character. Rejoice in your circumstance, no? Pagkalipay sa imong circumstansya. Friends, we have no control over circumstance. I have no control over this pandemic. Kuha ko'y control if dili mahimo sa gobyerno ang tanan nilang angay buhaton. Kuha ko'y control ni ana. So, dili ko dapat masuko, no? But instead, continue to rejoice in the Lord, no? Tanawa ang verse 3. Makalipay usab kita kung nag-atubang kita sa mga problema o mga pagsulay. Sa ato pa, in everything give thanks. Mao na isulti sa Bible, igsuon. Kalipay gyapo, no? Mo na ingon nga, smile though your heart is aching. Di ba? Katawa gyapon. Bisan pag dunay mga kagulanan, no? Rejoice. That's how we develop. That's the first step. Rejoice in your circumstance. Ikaduha, recognize opportunities to grow. Recognize opportunities to grow. Sa ato pa, tanawa ang mga oportunidad nga makatubo ka sa imong kaugalingon, no? Look at the next phrase. Tungod kay nahibal-an, you know, we know. Nahibal-an nato nga makatabang sila sa atong pag-uswag. Unsa may makatabang sa atong pag-uswag? Ang mga problema o mga pagsulay. Friends, problems, you know, when problems come, they don't naturally or automatically become a benefit for us. We have to look for ways on how to grow over them. Di ba? We have to look. We have to recognize opportunities. Unsa may mga oportunidad karon mga igsoon nga makatubo ka, di ba? Karon mga panahon na ba? Unsa may mga, ang uban? Unsa may gibuhat sa uban? Ah, nag-cut-on sila. Unsa ang pagluto? Tanaw sa akin. Naramata sa balay. Naramata sa internet. At tanaw sa YouTube. Ah, inanayon na yung pagluto. Okay? In other words, don't make yourself idle. Recognize opportunities to grow. Unsa may ways nga mo grow ka? Unsa man nga mga skills nga angay nimong buhaton nga naramatas balay karon? Look for ways, recognize ways to grow. Number 3, remain strong in your hope. Remain strong in your hope. Look at the next phrase. Ug ang paglahutay makapalig-on sa kinaiya. Kinaiya meaning character. Ug ang kinaiya nagpaligon sa atong masaligon, no? Hopeful, no? We trust the hope of our salvation, no? Masaligon nga paglaom sa kaluwasan. Sa ato pa, remain strong
in your hope. Sa ato pa nga, in this time sa pandemic na natas atong mga balay, mga igsoon, magpabilin ta nga maglahutay ta sa atong pagkupot, sa atong paglaom. No? Dili ta mubiya. In other words, di ta mubiya o laom nga God will see us through. Amen? Mo na huptig na nga paglaom. Unsam na nga paglaom? Ang paglaom nga ang Dios mutabang nato og ang Dios mo ay magasulbad nining atong mga problema karon, no? Hukpig na guniti gina mga igsuon paglahutay ni ana kay mao nay makapalig-on sa atong mga kinaiya. Okay? Ika-upat, refuse to be discouraged. Okay? Refuse to be discouraged. Okay? You have to tell yourself, you know, nga dili ko dapat mag-imo-imo. Di ko dapat, you know, mawad-an og kanang sana, og kanang strength. Okay? Kung sa isulti sa verse 5, og kini nga paglaom, dili mo pa sagmuyo kanimo. Kaya usam nang sagmuyo, disappoint. And this hope does not disappoint us. Okay? Sa ato pa mga igsoon, kung nagunit ta kanunay, kuno, naglaom ta kanunay sa pagtabang sa atong Ginoo, dapat kuno dili na mapasagmuyo na to, no? In other words, it should not make us dismayed. It should not make us nga ana bang magsagmuyo ta ba, kanang muratag nagmaoy. Dili, no? Refuse to be discouraged, igsuon. Okay? Discouragement is an enemy of growth. Do not be discouraged, no? Kung do na manganita, mo fail manganita, fail forward, padayon gyapon. Kung do na magay panahon nga nasipyata, pangay pa sa ilo, unya, go back. Ayaw pagpabilin sa imong sayop. Kay do na tay paglaom nga ang Ginoo mo tabang na to. Okay? And then, ikalima mga igsoon, rely on the Holy Spirit. Rely on the Holy Spirit. Look at verse 5. Nahibalo kita kung unsa ang gugma sa Dios kanato tungod kay, tanawa, gihatagan niya kita sa Espiritu Santo. Okay? God demonstrated His love to us by giving us His Holy Spirit. No? Unsa may gamit ang Holy Spirit diri nato karon? Tanawa, aron punon ang atong mga kasing-kasing sa iyang gugma. Mao nang dili data ma-disappoint mga igsuon. Ngano? Because the Holy Spirit fills us, fills our hearts with God's love. Nining panahon nga staying at home rata, we can choose to be dismayed or we can choose to be developed by God. Friends, the Holy Spirit has been given to you and me. We are given the Holy Spirit so that we will be filled with the love of God. Mga igsoon, ang kanang gugma sa Dios maunay fuel sa atong mga kasing-kasing haron nga mapadayunon kita. Dili ta ma-discourage, di ta maundang. Bisan pa nga stay at home rata mga igsoon, we choose to grow. Unsa man nga mga areas sa imong life nga imong angay i-develop mga igsoon? No, I want you to reflect. Doon na ba'y mga skills nga angay nimong i-sharpen? Doon na ba'y mga batasan nga angay na tong usbon nga nanggawas karon? Because this pandemic and this staying at home somehow has revealed, no, mga negative attitudes in us. Now, these are the things that God wants you to deal with. Okay? Do not let this pandemic destroy your character. Instead, let it develop you in Christ. Amen? Ayaw i-allow mga igsoon nga kining mga panghitabo karon sa kalibutan makapaguba sa atong pagkakristohanon. Instead, let it develop you in Christ. Amen? Let it develop the good person in us. Let it develop good habits in us. For that is what we need to do while we are staying at home. So atong pagtapos mga igsoon, samtang nagpabilin kita sa atong mga balay, unsay angay itong buhaton, itugyan nato ang atong mga kabalaka sa Ginoo. Itugyan inyong mga kabalaka. Ikaduha,
pagkat-on pagka kontento. Learn to be content. Cast your cares. Learn to be content. Og ikatulo mga igsoon, og mara ang imong kinaiya diha sa Ginoo. Amen? Mao na mga igsoon, mao na yung new normal karon, no? Stay safe. Stay at home. Save lives. I hope and pray nga doon natay nakatunan karong Dominguha nining atong message nga the new normal. God bless you. Amen og amen. Efeso 2:8 ug Salmo 50 versikulo 23 nagaingon. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Bisan kinsa nga mugahalad sa halad sa pasalamat nagahimaya kanako. Ug kaniya nga magamatngon sa iyang dalan sa pagkatulid, igapakita ko ang kaluwasan sa Dios. Atong andamon, atong mga halad, saad diha sa Dios. Gaampo ta. Ginoong langit noon, salamat o Diyos kay ikaw kanlunay naghahatag sa among panginahanglan noon matag-adlaw. Wala ka ni pakyas, Lord God, sa pag-fulfill sa imong mga saad sa among kinabuhi. Ginoo, dawata kini ang mga tipig sa among mga kinitaan nga magamit kini sa pagpalambo sa imong gingharian diri sa kalibutan. Nasayod kami, Ginoo, nga tanan nga naa ka namo, gikan kanimo. And wala ka Ginoo nagkinahanglan sa among mahatag. At kini among giuli diha kanimo isip pasalamat sa tanan nimong kaayo sa among kinabuhi. Kini imuha Ginoo og tanan nga naa ka namo apil ang among mga kinabuhi. Nanghinaot kami nga kini magadugang sa pagpalambo sa imong simbahan og ministry diri sa kalibutan. Salamat sa tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Sa katapusan atong awiton, Happy the Home Where God is There.
karon moadto ta sa pagtapos atong pagsimba diha sa pag-ampo. Mag-ampo ta mga igsoon. Salamat o Diyos nining pagtapos sa among pagsimba karon. Salamat sa panahon nga kami nakaawit og mga pagsimba nga na kanimo. Salamat sa mensahe nga among nadawat. Salamat sa mga panalangin, Lord, nga imong ihatag kanamo niini nga semana. Ako nagaampo, Lord, nga ubanan mo ang imong mga anak karon nga nagasimba sa ilang mga panimalay. Ayuha ang mga nasakit. Provide, Lord, katong mga nawad-ana o mga supply sa ilang mga panimalay. Hatagis lang mga milagro, O Diyos. Lord, protect us from the COVID-19. Deliver us from harm, O God. Tabangi mi, Lord, nga padayon kami nga safe and secure sa among mga panimalay. And now, may the love of the Father, the grace of Jesus Christ our Lord, and the peace of the Holy Spirit be upon you all, now and forevermore. Amen o Amen. Salamat sa inyong pagsimba karon mga igsoon, and God bless you and see you next Sunday.